Aramen Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imong anino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Aramen Production Center. What's the style? Ako si Lenny, ginaingon, dili gyud na ko gusto nga mo padako bata nga dili ako inahan. Apan kay dili ko man kini mahatag nimo, dawaton ko na lang ang gusto nimo mahitabo. Mao kining nahitabo sang kinabuhi, nga di na ko mahimong mahikalimtan. Salamat kayo, Daylene, kay gisugot dayon ko nimo. May pagtanaw sa baya ko nimo. Og sultihan ta ka. Permero pa ka na ko nga uyab. Busa manghinaot ko nga dili ko nimo pinuangan, Erwin. Love ta kay kaday. Musugot manggani ko nga pamayan dayon ka. Ha? Unya, magpakasal dayon ta. Ay, unya na lang, uy. Makisultihan ako ni Mama. Di pa ko makasanong anang pakasal-pakasal kay bago pa man ta nga nag-uyab. Sige. Agad lang ko nimo. Basta kay andam ko magpakasal nimo bisag unsang adlaw. Ug kaning karong Domingo day ba? Manuroy ta ha. Mag-date ta, Daylene. Unsa? Gabi pagkani ni mo siya gisugot nga dihagadayon og kasal. Oo, Ma, pero wa pa ko musanong, uy. Bago pa gani na ko siya gisugot. Sakto ka sa waday nimo pagsanong nak. Pero sa iyang gibuhat nga gihagad kadayon og kasal, nagpasabot lang na nga dako gid siya gugma nimo. Masab na ako nakita, Ma. Matuod siya nga nagmahal na ako. Ay ane na lang. Ayaw gyud una isurrender ang imong pagkababay, ha? So taao na kung matuod ba siya nga way kabilinggan. Kung kay kana ra ba no, do na rabay mga lalaki nga minyo nga buwag sa asawa nga magpatuong ulitaw. Masad na akong ikuyawan, Ma. Basig may asawa niya siya ba, pero nagbuwag lang sila. Oy, Lini, ayaw gyud anang minyo. Aw, hinuon kana kay nanghagad og kasal ulitaw na. Pero sutaa sa gid una kung unsay tinuod. Kay doon na rabay laking minyo pero mag-atik-atik nga ulitaw, mamakakabagila sila.
Karong Domingo, ma. Makikpanuroy ko na siya nako. Hagdon ko siyang muad mi sa ila o makigsulti pa ko siyang maginikanan, ma. Happy ka ba sa itong pagpanuroy, Daylani? Oo, dong. Pero ay sa kong ihatod sa amo, ha. Maadto sa ko sa inyo. Gusto kong ikaila-ilang imong maginikanan. O aron ang kong mama sa bahay. Tuas Manila. Si Papa Ray na Ay, mao pa? Okay na, uy. Maadto lang gusto inyo. Aron sad makatultol ko ba? O may importante sa kong pakisultihan sa imong papa. Kaning unya na tato sa amo, Daybi. Mo-check-in una ta sa motel. Oh, di ko, uy. Maadto na ako sa inyo. Aron makikita sa imong amahan. Dili pa na ako mahimo nga itugyan ni mong akong pagkababae dong. Daylani. Naa sa silong imong uyab, unya gusto siya makisulti na ako. Upa? Kaning pagkisultihi siya pa. Pero Pero unsa, ha? kaning ay lang gud pagsaba niya pa ha, nga may babae na ko nga napaanakan. Kaya ako ra bang gisulti niya. Wa ko makasuway o jirjir o babae. Kaya nga no, virgin pa rin ang bayana? Nailabtan na din na siya ni mo? Wa pa na ko siya may labti pa. Pero misulti siya nga virgin pa kuno siya. Wa pa siya kasuway ana-ana. Agoy. Basig buwaga na sad ka ana ha? Kay dili makagwantas kidakon na sa imo ha? Ako pa ikaw no? Pakasli una siya. Una mo bughaon. Sige. Kanaugon ko ang babae. Araw makistutihan. Mao ba, sir? Oo, iha. Buta na nga akong anak. O pure ginis siyang ulitaw. Salamat, sir. Ay, napagsir na ako. Ha? Pagpapan lang. Kaya ikaw na ang babae nga. Tad-un sa kong anak sa altar sa kabinyo. Sir? Mao ka na'y tinuod, iha. Ikaw ang pakaslan sa kong anak. Busa, pagpapan lang ako. Pwede ba? Sir, Papa? Kana, mo na gusto ko nga mabatig ka nimo. Ing nangi mong inana, nga mamayimis daling panahon, aron makasaldan ka mong duha, ug sa akong anak. Mo-check-in ta? Uday, human kung pamayin mo pagka-Domingo. Ato na ning una-unahon ko. Please, kung balibarin. Sige. Kaslo na nabitaw to. Human naman ko na mapamayi. Sige. Tumanan tikas gusto ni mong mahita po. Itugyan ko ni mo ang akong pagkababay. Salamat, day. Taghan kayong salamat.
Oh. Ikot ang pagbabain. Kalamian na, Erwin. Kalamian. Patinod ka din nga ako ng tabi-tabi nga parte kalamian din ng tinapan ng upon. Ako naman ito ang lady. Inamagyan ka. Namin ang gayong. Edit sa Erwin, kadak ko ano, uy. Madlog man lang po ta. Makamatay man tingay na. Hinayin na ako, Ray, ha? Ay, sige na. Sige na, alin na ba? Oh, uy. Hinayi ba yan kita? Ako rin na yun, ha? Hindi. Okay. Ako rin hinay. Hinay ba? Uy, sakit kayo. Gusto na. Agay na. Agay. Kasakit. Agay. Ay. Unsa bay? Lagi bay. Ano na yung tabo. Sakit o namatay ang inahan sa bata. Kung iyang bana nga ako'y gagaw, may katipo nila yung babae. Dili mo sugot ang iyang gikatipo. Siya mo mapadako sa bata ba? Ang dili siya inahan. Kaluoy sa akong anak. Ay salamat nga imong gihato din sa amo ang bata, Baylito. Ay sabayan bay. Ikaw yung mahan ng bata. Basta ikaw yung bahala niya. Kinahanglan akong pasabto ng akong pangasaunon bay. Dili ba siya musugot nga siya yung mga mahan sa bata. Oo ba? Ako ning problema ron. Kay ipatuor ba nako nga huwag ko'y laing babae nga nahilabtan gawas niya. Apan, mahal ko nga akong anak bay. Busa dili ko makatugot nga ihatag ko siya sa laing tao. Day. Bakakun ka. Ingon ka nga ako rin babae nga miagi si mong kinabuhi. May anak naman na yung kasalain lagi. Pasalaw ako, day nga na makakuni mo. Ang iunta ka. Iti mo padako sa bata. Anak man ako siya. Kung dili gani ka makadawat nga anhit tipo nato ang akong anak. Bahala og labte ka. Mas piliun ko ang bata, day. Og dili ko mo padayon sa pagpakasal nimo. Di ko musugot, uy. Nga dili madayon na nga tong kasal. Makadaghan na hinon ko ni mo hilapti. Mong dawato na lang yun ako. Nga ako'y manginahan sa imong anak. Salamat. Dagang kay salamat, Daylini. Salamat kayo. Di ka magkamakahimo sa pag-atras sa inyong kasal. Dili. Kay mahal man kay nako si Erwin. Pero supak lagi gid sa akong buot nga manginahan sa bata nga dili ako inahan. Pwes, karon pa lang. Pagpili. Kay hapit na bang inyong kasal. Kung di ka gyud makadawat nga maoy manginahan sa bata, aw patya ang gugma mo kang Erwin. O kayo pagpadayon sa pagpakasal niya. Para nako no. Dili maya babag ang bata aron magmalipayon ka uban ni Erwin. Kung matuod ka nga nagmahal ni Erwin, andam mo nga dawaton ang iyang anak. Apan kung dili gyud ka makadawat nga makabanak ka og may anak ng daan, aw hala oy. Kung unsay bugat sa imong kasing-kasing mo itumana lini. Hukom dayon mintras wa pa moabot ang adlaw sa inyong kasal.
ko si Erwin. Busa gidawat ko na lang nga ako'y manginahan sa bata nga iyang anak sa laing babae. Kung nagpakasal ming duha, nanginahan na lang ko sa bata nga dili akong anak. Mao katong kasama ang kaagi ni Line, dinining tulumanon. What's the style? Nanginahan na lang sa bata nga dili iyang anak style. Kini maong sugilanon gisuwat ni J. Badayos dalit sa RMN Drama.